Good morning mga ka-idol. Today we will be making bread pudding. So these are our ingredients. Our main ingredient here is bread. Pwede mo gamit bisan unsa nga klase nga bread nga available sa inyo ha. I am using 6 months of bread. And then 1 cup of flour. 1 teaspoon of salt. 1 1/2 teaspoon baking powder. 1 teaspoon vanilla essence. 3/4 cup sugar. And 410 ml evaporated milk. Let us not also forget that in making bread pudding, we will also be using water. Depende sa kadaghanon sa inyong gamiton ang inyong ibutang nga tubig. First is, we will combine all the ingredients. Atong unahon ang pagsagol sa mga dry ingredients. Flour. Atong ibubo ang flour sa atong bread. Next is our granulated sugar. After that one, we will also put our baking powder, our salt, and manata sa ato ang mga dry ingredients. So let us proceed to our liquid ingredients. First, we will put the milk. Ihuwad na ang gatas. Evaporated milk, you can use any brand of evaporated milk. I am using 410 ml of evaporated milk in this bread pudding. After putting the evaporated milk, ato na dayong isunod ang atuang water. Tansyahon lang ninyo kung unsa kadaghan ang tubig nga inyong ibutang. Enough lang siya nga tunaw or malusaw ang inyong bread or ma-absorb niya. Not too dry and not too lasaw. And then after combining all the ingredients, ato na dayon ni siyang i-mix. So mix lang ka ng mix until such time nga ma-absorb na sa bread ang atuang mga wet ingredients. Atong i-make sure nga ma-absorb yun siya. So, after mixing this one, ato pa ni siyang i-set aside ang atuang mixture para ma-absorb niya ang atuang mga wet ingredients. So, mix lang jud ka nga mix. Imuha ra gyud ng pagtiyagaan siyag ukay-ukay. Then, let us put our vanilla essence para muhumot pud og jutay ang atoang bread pudding. So after putting our vanilla essence, let us mix it again. And then okay na. So after that one, let us put it aside. Ato sa ni siyang papahawayon og kadyot para ma-absorb niya tanan ang atoang wet ingredients. Okay na? So while waiting nga ma-absorb sa atuang bread ang mga wet ingredients nga ang atong gimix, let us preheat our oven. So atong oven atong i-preheat siya 160 degrees Celsius. Inanay ra siya nga kayo, dili kaayo usog nga init. So 160 degrees Celsius para inanay ra sad maluto ato ang bread pudding.
And then let us prepare our baking pan. Atong baking pan, it's up to you kung inyuha na siyang butangan og margarine, butter, or oil. Pahiran siya. So in my case, akong gipahiran og margarine ang bottom sa ako ang baking pan. And then also ang mga sides niya aron ma-make sure nako nga dili gyud siya or modikit ang ato ang mixture sa kilid, inig kaluto na dili siya lisod i-remove. So mao ni siya. Butangan ang pahiran ang mga kilid, pahiran. And then after that one, I also prepared parchment paper. So optional na ang parchment paper kay nagpahid naman ka, but in my case nag-prepare ko og parchment paper, nagunting ko kadako sa bottom side sa ako ang baking pan. Ako ang gunting daan. So butang nato ato ang parchment paper, naniguro jud ko nga dili gid siya modikit. So that's it. And then after that one, pag naplaster nato ato ang parchment paper, we will pour our mixture into our baking pan. Ato nang ihuwad sa atong baking pan ang atong mixture. And then atong simuton para walay masayang. After that one, flatten the surface. I-flatten nato ang surface aron dili magbugol-bugol ang babaw. Flat. And then after flattening the surface, let us also bundak. Idakdak ang ato ang baking pan aron ma-remove ang mga air bubbles. So, that's enough. Let us proceed to baking. Ato na ni siyang ibutang sa atong oven. So, preheated naman niya itong oven. Init na ni siya. Now, let us put our baking pan inside our oven and wait for 45 minutes up to 1 hour. Kay hinay-hinay ra ni siya nga pagkaluto, dili ni dinalian. And then, after 45 minutes, I checked it and it's good. Luto na ang atuang bread pudding. After removing our bread pudding, ato siyang ibutang sa atuang rack aron bugnaw, mag-cool down siya. Need na to siya ibutang sa cooling rack para dili mag-moist ang ilalom. Pwede nimo ni siya baliktaron, pwede din ana ra. So mag-wait ta nga mabugnaw na siya, ay na to siya i-transfer sa atong butanganan. So bugnaw na siya. Init-init pa di ay jutay. Pero nagdali man ko kay katulgo na, so ato lang ni siyang i-transfer. You can scrape the sides. So in my case, wala ko naglisod og scrape kay ako man tong gibutangan og margarine ang kilid. So dali ra kayo siya. Oops. Taysa. Let us open the sides first kay ang lock na day siya lock. Okay? Let us remove it from our baking pan. This is my first time making a bread pudding, and as a first timer, I'm proud of myself. I could say that I'm proud of myself. That's it! Charang! This is our bread pudding. Now let us get the parchment paper. Remove the parchment paper. Atong ko ng parchment paper. Naglisod ko kay init-init pa siya. Excited kay ko. After that one, kung mahuman na nato nagkuha ang parchment paper, ato na day na siyang baliktaron. The
There it is. Nakuha na nato ang parchment paper, din baliktad. Yan. And then, kainan time. Slice na ta, mag-slice. Kung palit mo ani sa bakery, tag 5 tag 10 ang slice. So, why not make it? Kung namoy mga sobra nga bread, then snacks for the whole family na siya. Not an ordinary bread anymore. Kay full of kung ano siya, kanang lami, delicious. So tilawan nato, ibutang nato sa tuang dako nga plato. And then it's tasting time. Let's taste. Lami kaayo. Thank you for watching. Till my next vlog. Bye-bye.